Matag buwan sa Marso, timaan ang Colorectal Awareness Month isip pagpahinumdum sa mga tao kanlamot sa kadelikado nining makamatay nga balatian. Sera nato ang makalihukan subay nini pinagi sa report ni Mark Rigi Abelia. Usa sa mga bot ipalanog sa grupo sa mga oncologist sa tibok nasod mao ang kamahinungdanon sa early detection sa sakit nga cancer. Susama na lang sa colorectal cancer nga gihulagway nga ikatulo sa labing taas nga mortality rate. Pinaagi sa early detection, mamahimo mapugnan ug matambalan ang maong sakit. Sigon ni Dr. Crystal May Cortez, usa ka oncologist nga pipila sa mga sintoma kung adunay colorectal cancer ang tawo, mao ang pag-usab sa color sa hugaw ug kung adunay masagol nga dugo ang hugaw niini. Suma pa dili mo kumpiyansa kung dunay constipation o diarrhea kay pipila usab kini sa mga sintomas sa maong balatian. Maong iyang tambag sa mga naghambi niini. Kung nandiyan mo yung family history of cancer and certain types of polyps or genetic disease, so like Lynch syndrome, familial adenomatous polyposis, this can increase your risk for developing colorectal cancer. So we usually encourage early screening for these patients. Samtang suma ni Dr. Cortez nga dakong ikatabang ang Cancer Assistance Funds CONCAF nga gihatag sa Department of Budget and Management pinaagi sa Department of Health. Sa mga buot makapahimo sa programa, mamahimo mo bisita sa mga official website sa DOH o PSMO aron masayran ang mga rekisito. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regi Abelia. Balitang Bisdak.